Record. Ato, takay daw si Kandila. Couples na yun. Day. Ano na kami kandilag pangata? O, sako natin. Sara namang daw ko sister. Tabi ninyo. Tabi ninyo. Tama, makita sa ipos. Andam lang. Andam lang. Sa sunod na lang na. Ayaw. Pagkano isang kamay. Pag nanay. Kamu mga di. Ako ka mo dagkot. Daw kang ba? Ara. Nagdagkot din sila. Di, padungan. Ina. Ano nga? Nagko na na. I-recite. Amo ka mo dagkot. Ha? Ang kinaman. Gusto mo lapit? Ha? Sunod na ambot lang. Pangod lang na ako. National High School. Flores. National High School. Taga National School nga ara-ara. Palihog, kindugin nga ito ninyo. Pag-represent ka mo. Ako di, ako taga. Saya na niya. Bisan nili estudyante. Tidak kasi ang kapten. Mayang kasi. Mayang kasi. Sunod ma-enjoy ko dito at dito mausap. Ano na, wala. Sige na lang. Andira sa Aringgiri, wapansing mag fourth mystery. Ang third mystery, taga national. Ang fourth mystery, taga BSI. Ping, Ping. Sister Ping Ping. Ping Ping humawas. Dire. Ikaw na lang, sister, ang mag-unang misteryo sa kahayag. Pagbunyag ni Jesus sa Jordan, sunod amahan na mo, ha? Kaya kung may nidiring iasahin, couples, 5, 6, 7, 8, kuwang payo sa. Pagporma na ka mo mga students. Sundit ko lang to. Sister Bimin. Ikaw na lang mo tindog sa Central, sa ikalima nga misteryo. Awari naman si Sister Carla. Central. Carla. Sister Bimin, sa BSI ka na lang. Dito, sa in between sa red kag blue kag mamlita kag Sister Incar. Sa may angel, tunga-tunga sa duha ka angel na. Sister Bimin, ikaw dito sa National High School, dito sa tunga-tunga ni Brad kag Saring Angel. Ang ikakwa ng imo, ikaupat nga misteryo o ikatulo. Pagsangyaw sa gingharian sa Dios dito. Inang tupad sang anak ni Brad Jokar. Kuwang paginayo sa kaanghel. Ang ikaupat, kuwang pa dito. Silo man yung mga, uy, katikista, wala. So, check. Katikista. Ito yung mga kiasay niyo. Ito na lang matindog. Ano si sister? Oh, diri ka mo, sister. Catechist. Sound check. Diri. Mag-triangle mo, sister. Amo, apilan ko kay apil ma ko dire. Sagod na ta. Wapa. Ara na, kompleto. Ay, pormahay na ninyong inyo cross. Uy. Kuwang. Potling Beren Maria sa imong tila
sila inahan ko, kaya'y kinasing-kasing mo. Mangamta kitang tanan, kag ang audience, musabat gayod sa nag-lead sa, dito sa circle. Ang inyo sa labtunon, maningo guide mo ha? Ang mga tao sa palibot, ato kinitanan, kalihukan. Mga misteryo sa kahayag. Sa ngalan samahan sana ako sa Espiritu Santo. Amen. Mituwa ako sa Diyos Amahan makagayam sa tinan. Mambubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Kristo ang iyang anak, bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak nga Maria ni Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa to sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inunuwa sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa ka nimo, bulaan ikaw sa babae nga tanan, o bulaman ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ampo mo kaming magsala, karon sa ang kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Adlaw, adlaw kang Maria, ang pagdaig kang taon-ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi mo, himaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami din ni luwasa sa kadaungan sa sala. Kami din ni luwasa sa kadaungan sa sala. Ang unang misteryo sa kahayag, ang pagbunyag ni Jesus sa suba sa Jordan. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya,
ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan ug bulaan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan ug bulaan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan ug bulaan mo sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan ug bulaan mo sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan mo sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan mo sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos ay nakakanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan mo sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, mapuno ka sa grasya, Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan mo sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos. Ikaw po kami magkasasala. Araw sa aming kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, mapuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae tanan ug bulaan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos. Ikaw po kami magkasasala. Araw sa Maghimaya ka Maria, mapuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa mga nasana ug sa Espiritu Santo. Oh Maria, oh Maria, ipanampun nga walay sala. Ikampo mo, kami mao ang pagpalayan ni Jesus sa kasal sa Kana. Ama namo na sa langit, pagdaygon sa imuhanan, abot na namo imong ginaharian, tuman kami pagbuot, sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaampo po kami nga makasasala, karon sa takna sa among kamatayon. Amen.
Diyos, igampo mo kami nga makasasala, karon ug sapat na sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa among Ikaw pa katulong ng misteryo sa kahayag ang pagsalyaw ni Jesus sa gingarian sa Diyos uban sa tawag sa katuman. Amana mo wala ka sa langit, pagkaya ka ng pangalan. Tumabot ka na sa imong gingarian, matuman ang imong pagbuot din sa lupa ngayon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka ng grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ay magandila. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa sakla sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa sakla sa aming kamatayon. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa sakla sa aming kamatayon. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa sakla sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa sakla sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa sakla sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa sakla sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa sakla sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa sakla sa aming kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ngayon sa tinugan, karon sa gahapon, hangtod sa kamatayon. Ikaw po. Ikaw po. Jesus, kapataywa kami sa aming
ang tanang kalagat mo sa langit. Dadan tanang kalagat sa langit. Kabinusiyan na sinanlan pagayo sa inyong kaloy. Ang imong rosaryo, minahal na inahan, rami nga manalipod batok sa kadautan. Imong kahangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Amen. Amen. Maria. Ang mga misteryo sa among kaluwasan, gihandog mo kanunay o ipasilunan. Ang imong kahayo, dili ko ikaligtas. Ang ikaw at ng misteryo sa kahayag mo, pag-usap sa panagway ni Jesus. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa amon mga sala, ngayon nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, ginunual wasa kami sa mga kadautan. Amen. Santa Maria, Ina sa Diyos, iapon kami mga makasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maria, Maria, puno ka sa grasya, wala ikaw sa babae na wala ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kaming mga makasasala, karon o sa oras sa among kamatayan. Amen. Maria, Maria, puno ka sa grasya, ang mga kami. Wala ikaw sa babae na Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kaming makasasala, karon o sa oras sa among kamatayan. Maria, Maria, puno ka sa grasya, ang mga kami. Wala ikaw sa babae na Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo ko kami mga magandasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among wala ikaw sa babae na wala ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos,
Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikaw mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maingon sa sinugda, sa gihapon, sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. O isuko sa iyo ang kapusan ang mga sala, basta pag-isulayo sa inferno, darang talang-talang sa pagkagarang sa mga langit, labi na sa pag-aisin ng talo. O Virgen Maria, iampo mo kami sa mga panulan, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Ang ikalima nga misteryo sa kahayag mao ang pagtukod sa santos nga Eucharistia. Ama namo nakasalangit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuhat dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kapalina. Ulahan kay Diyos ang mga babae ng kamang sa kapunga sa Diyos. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikaw mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya ako Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo kasi Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikaw mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikaw mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikaw mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikaw mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikaw mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Kaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Espiritu Santo, Diyos ng
karayna inahan sa kaluoy. Kinabuhi, kinatamis, ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo ang mga gipahingilan nga mga anak ni Eva. Nagapanghupaw kami nagaagulo. Nagapanghila kami ni ining walog nga luhaan. Dan among mag-alampo, ilingi ka namo kanang imong mga mata nga maluluyon. O kunubos na kining paghingilin, ipakita ka namo sa Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo. O maaghok, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios. Runay mo kami Litania sa mahal nga Birhen. Ginoo, Heso Kristo, Ginoo, Heso Kristo, Heso Kristo, Diyos amahang langit nun, Diyos anak manunubos sa kalibutan, Diyos Espiritu Santo, Santa Trinidad Diyos nga usa, Santa Maria, Santa nga inahan sa Diyos, Santa nga ulay sa mga ulay, inahan ni Kristo, inahan sa Diyos ng grasya, inahan nga putli, inahan nga bugos, inahan nga lunsay, inahan nga walay buling sa sala, inahan nga hiligugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa mayong tambag, inahan sa kanunayng panabang, inahan sa magbubuhat, inahan sa manunubos, ulay nga mapuanguron, ulay nga talahuron, ulay nga dalaygon, ulay nga gamhanan, ulay nga maluluyon, ulay nga matumanon, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadman, hinungdan sa among kalipay, baso nga espirituhanon, baso nga dungganan, baso nga bantog sa debosyon, rusa nga dili matukib, turi ni David, turi nga garing, balay nga bulawan, suludlan sa panaghiusa, ganghaan sa langit, bituon sa kabuntagon, kaayuan sa mga masakiton, nalangpanan sa mga makasasala, maglilipay sa mga naguol, hinabang sa mga Kristiyanos, rayna sa mga anghel, rayna sa mga patriarka, rayna sa mga propeta, rayna sa mga apostol, rayna sa mga martir, rayna sa mga konfesor, rayna sa mga ulay, rayna sa mga santos nga tanan, rayna ang gipanampon walay buling salang panulundon, rayna nga gidalang adto sa langit, rayna sa santos o yamot nga rosaryo, rayna sa banay, rayna sa kalinaw, Kordero sa Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Magampo kita, o Diyos, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kalwasang tunay. Itugya na nga muyo kami, nga kaming na nagpalandong ning mga misteryo, sa santos o yamot nga rosaryo, sa bulahan nga Birhen Maria, makasunod unta sa ilang ipasabot, ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi sa among Kristo nga among Ginoo. Amen. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang maglayong Magim
narunok sa tagna sa Salve